Ang una na itong training karon, musulot na sa mga bukid. Understood? Sir, yes, sir. Major. Ikaw, Chami, andam na ka? Andam na, Major. Ako, Major. Andam na po ko. Bagtik ka kasi, Major, mo tudlo. Mao na pinakabagtik sa mga asards. Wa ko'y labot ni mo. Grabe mga Major, ay. Major. Gusto to buhato ka ng Major. Bitaw pre. Tay bato to pre. Ang atong buhatong karon, mangita tag area para atong operasyonan. Mag-operasyon nagbukid, Major. Asa man na, Major. Wa biya ko nahibalan. Kana lang, wa po ko'y naibalaan. Major, na ako nahibalan Major. Ayaw maging istorya di ka istoryaon. Ma-stress ko mo. Oh, Major. Major. Major! Padayon. Major, na ako nahibalan nga lugar Major nga pwede ta makatraining. Sige, Yet. Asa man na. Sa mo ang lugar, Sarge. Asa man na lugar, Boyet? Major, dol-dol raman diri, Major. Sure na imong lugar, ha? Basig delikado dito ha. Madiskrasya atong grupo. Ano mahadlok mo magdelikado, sir? Sundalo gani, no? Alam, Major, nahadlok mo ko, Major. Ay. Ako po, basig delikado dito. Bayad naman mo, sir! Bitaw sir, mas delikado ang lugar sir, mas matraining yun ta. Tama si Chawit, Sarge. Okay. Dito to! Major, mo dayan ka dito, Major. Di ka mahadlok dito, Major? Anong mahadlok man ko? Fake na itong dala. Kana, Major. Uno mga nagbala. Kung na'y magpabuang-buang, pre. Rak-rake. Kana, Major. Kung manuntan mo na may bala. Unsa ba di? Wala ba di, oy? Sige! Magsuko na ta! Tara na! Gani, hadto kayo. Move! Kayo ni, Kajot lang, Major, be. Marag ganiha ta si Baktas, Major. Wa pa ta naabot. Bitaw, pre. Wa pa ta naabot, pre. Gamay na kulang, Major. Maabot na ta. Major, antos-antos ang tayo Major, hapit na ta. Unsay nakahapit? Mura magkamit tayo sa balay na suito mo dito. Bitaw, Major. Kung tanong to si Buyit. Yet! Ay punyeta! Asa na si Buyet? God damn it! Tay, wala si Buyit sir. Ay, galasgaw. Ibiyaan ta sa ere. Ay, bastos ni estudyante, oh. Gisit up ta, Major. Maging alerto ta! Basig i-ambush ta dire ah! Let's go. Wala di ko armas ani, ako gi mapatay ani ba? Ay kabala ka, ako bahala si mo. Diba? Basta na sa nayaswang. Tanggal. Parang di, Major. Stop! Putang. Ano ka? Ano gara? Oy, saan naman ni Major? Oy! Sir, bro na nga bayot naman mo sir. Wala bayad dire! Saan na natin ito? Tara! Major, maglayo-layo na ni Major ba? Di niya ni pamilya sa kulugara. Mga alirito ta. Ibasi kitry ito tambuyet. Sarge, nakadungog mo karon? Major, pamina mo, Major. Naywak-wak! Naywak-wak! Hadlok! Yan ang para-paraan. Sarge, nagsilos si Major, oh. Unahan ta, Major. Tara! Unahan! Asam ni lugar, Major. Basta, Major. Wait lang. May balay, Major, oh. Basta na lang din balay na boyet. Boyet! Nana may Boyet! Nanami, Yet! Yet! Dali na, Yet! Badi, ano may badi? Boyet, tubaga mi ba? Ate, di mo tubag. Yes, boyet! Major, oh! Yet! Yet! Yan! Tubaga mo! Yet! Manilak ko. Sundan na to, ta. Tara. Sundan na to. Yet? Ganun niyo ba na, Yet? Yan! Tubagin mo! I feel something. Ito ba kami? Ikaw may dala sa body ni Yet. Badi, ito ba kami? Badi, nabalaka na may ba? Oh my God. Ito mo na. Halakaw. Halakaw. Sabi, ikaw, Major. Ikaw, Major. Balik ka ba? Sama! Yan! Sama! Simuhit, Major. Si Chawi. Kasawi. Jar! Maoni nga training inyong gusto. Wala si Chawi. Asya, stapit! Asya, nagsunod siya? Oo, nakatuloy mo yun. Saan ka na siya?
siya. Gihipa. Ito na puti lang ito. Nawala siya. Nawala siya. Oh, di ba? Jor, asa kami, Jor! Jor, asa kami, Jor! Dili gani kumutingog no. Ay, galas go na kami, Jor! Asay mo mga kauban mi, Jor! Tubag mi, Jor! Asa na dito? Taga Major. Isa Major, maglayo man siya. Dito tago Major. Sarge! Sarge! Safety kaya ito dari Sarge. Safety lagi pa wala portahan pero okay na na. Hindi na tayo magsaba kami ta makita. Ano lang ta dili? Kahit kain mo sa dinaganay, pero bulok kain mo sa tinaguan. Kita makita dili kay. Parang abri portahan at sa mga bitana close. Ha? Diba? Sarge! Sarge! Saman! Sarge! Wala lang yung bitana. Ay, okay ra. Wala yung bitana dire. Tayo sa laki! Laki! Pataguanan, Major! Pataguanan! Salita! Safety na diri! Safety na diri! Hanap ka, medyo kasundalo man ta. Isa pa, nice screen, tanawa. Asa siya, Major? Asa siya? Insa kuna kung sa inyo ha. Ang sir, virgin pamanggod ko. Kini siya dahil nakatiloan niya. Pasilong drabak lang, uy, wang to nangalubong. Siya na ako na, sir. Siya, unahabi, nakutpusil. Nahanan kailangan akong sakripisyo isa lang. Asa gusto kang halad? Ay, bisaya mo na dihaw na ako kibawian dito dapit, oh. Sarge, saan na nato ni? Sarge, sila ko kaya, wing. Mahala ko. Napakoy gibuhi, napakoy nagaglaki ba yan mo? Wak nagsundo akong YouTube. Mga ba, Major? Luya din mo, Major. Uy, naluya ko pa kayo si Major. Kaya, pati na uwi kayo. Sa'yo ka tinanak pa. Kanina lang. Mahirma ako ano imong gibit-bit be. O, narayan, kaya, o. Tuwat! Paano mo na? Akong patyon kanang mga dagkoog banga. Di atay. Mga ako yung mamatay ani, baka dakot na pinik bangag. Tuwat! Ano na dayon? Ikaw, babaura! Maura? Oh, ikaw! Patay. Tuwat! Kadali lang kuya ha, wait lang kaya maplasta kong tarong ha. Sige. Maplasta kong tarong. O sige, ready na ka? Go kuya, ikaw na. Ya, wala pa ya? Dugi pa ya? Gusto pa ya, go na, go. Galasgaw, naputol ang katunga! Ha? Kasi naputol. Naputolong! Suwasa ang katunga! Naana sa mulubot! Ay, ada, wala po na, uy. Grabe na yung nakabidyo.